niabot na og 37 ka malasakit center sa Mindanao. Human giablihan niadtong October 12 ang ika-143rd malasakit center sa nasod. Anaa kini mahimutang sa Doña Maria D. Tan Memorial Hospital sa Tangub City, Misamis Occidental. Ang launching niini gitambungan sa amahan sa Malasakit Center na si Senator Christopher Lawrence Cuyabongo uban ni Presidential Assistant for the Visayas Secretary Michael Lloyd Dean. This is the 37th Malasakit Center sa Mindanao. Ang hospital nakadawat sa 3 million pesos na Social Civic Projects Fund ug 10 million pesos nga Medical Assistance for Indigent Patients Program sa Department of Health. Sa susamang adlaw, gibisita usab sa ato ang kugihan nga senador na si Cuyabongo ang laing Malasakit Center sa Osami City. Iyang gibisita ang Malasakit Center sa Mayor Hilarion A. Ramiro Senior Medical Center sa Mindog, Osami City. Alang sa pagsusi sa operations niini. Ang Mayor Hilarion A. Ramiro Senior Medical Center mao ang ika-61st sa mga nagunang malasakit center na natukod sa nasod. Sa 143 ka malasakit centers nationwide, 77 ang anaa sa Luzon, 29 sa Visayas, ug 37 sa Mindanao. Samtang gikan usab sa Mindanao ang atuang Malasakit Center beneficiary karong adlaw, si Hazel Morales na taga Mati City, Davao Oriental, miasoy sa iyang Malasakit Center experience. Ania ang interview ni Hazel. Unsa nga pamaagi ma'am nga natabangan ka sa Malasakit Center? Tabangan ko pinagi sa Naunsa man imong pasyente? pasyente nag-booking. Pila pud iyang bill ma'am? 160,000 po. Ma'am, naa ba kay nabayaran? Wala, meron po. Salamat ko ka atong Presidente Rodrigo Duterte o kang Senator Bongo sa ilang nakong tabang ay ko kayo nga kansidad o hindi kaya ko pabayaran ni Anne. Nagkakasalamat sa mga staff ko dili sa provincia. Ati City, o dili sa social worker na mga staff, kung sa malasakit staff sa tanan, kung sa inyo pasalamatan sa ilang mayong pag-entertain ka na ako, kung sa ilang baga si Kasan mo sa lang. Maukadto si Hazel Morales, ang sister-in-law sa Malasakit Center beneficiary na si Nelson Durano na taga Mati City, Davao Oriental. Sa bill nila nga 160,000 pesos, wala sila'y bisan piso nga nabayran. Maukadto ang ato ang Malasakit Center update for this week. Kini ang inyong Assistant Secretary Girly Enriquez Veloso. Maayong hapon. At malasakit. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!